So, muna to siya guys, once again, muna si Franco, nagaingon nga, spend a life with your mouth. What's up guys? Welcome back again on our YouTube channel. This is Franco, og salamat sa pagbalik og tanaw ani ato ang YouTube channel. So, sa mga wala pa nakasubscribe, please leave a massive thumbs up down there. And of course, don't forget to hit the notification bell so that pirmi mo update sa mga videos nga ato pang i-upload pohon. Karong gabi na guys, para sa kaninga video na ako diri lang mama o mga unta diri guys, pakals na po. So guys, without further ado, let's get on our video. Let's rock on. Okay. La la la, yeah yeah la la, yeah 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 yeah. La la la, yeah yeah la la, yeah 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 yeah. So karon guys, nata diri sa dirty kitchen nilang mama, kailang kwarto na sila kaugalingong na kitchen. Indot diba lang kwarto guys, sana all. So mag-start na tayo hiwa-hiwa sa mga panakot kay gigutom na akong dito guys. So ipakita na ko sa inyo guys kung paun sa hiwaon ang sibulyon ug ahos. Let's go. So hiwaon po rin yung kamatis guys, nakalimot ko. So sa kinabuhi nga pinubri guys, kinahanglan kabalutang mumantuman sa mga trabaho unon guys. Kay mata pa ng ubang dato guys nga na sila yung mga yaya, na sila kwarta nga ikabayad sila mga yaya guys. So kita guys nga mga kubri guys, kinahanglan makabalog yung tag mga basic, mga basic nga panginahanglan or mga trabaho nga nasa itong mga panimalay. Hindi kayo magsalig mong mama guys, kaya dili for either na yung mama. So wala to na to nga mo init ang kalaha guys, ug aron pa initon ko na tong oil para maka-start na ta og isa sa mga lamas. Okay? Okay, let's go. Thumbs up down there, and of course don't forget to hit the notification bell so that you will be notified every time we post new videos on this channel. So guys, kita mga pubri guys, bisan mga gagmay lang ang puta, ma-appreciate na to guys, bisan ba na kung saan nga sudan, basta masulod sa tungtiyan, fights na nasa to guys. Sa wala lang hilo guys, fights na siya guys. So mo siya guys, once again mo ni si Franco nagaingon nga spend a life with no doubt. So magkita ta